Batay unto na badwa pa batay pasahero adi asa ba mga pasahero adi karon. Batay tingbayan baya sa akong sidecar karon unya unsa may ibayad ako adi gawa may pasahero adi. Pero sige lang, maabot na ning mga pasahero karon. Di lang ko magwa sa ko paglaom adi. Di sila ganahan mo sakay ning ako ang sidecar ka synthetic adi akong sidecar nako. Boss, masayro ka? Uy, arang-arang, kaya nag-isa higabot. Oh, namasahiro ko do. Kaya pa ka ni mo tay? Nga tiguwang naman ka? Oy, ayaw kumpiyansahin yung tiguwag do. Bulabok pa yung tao do. Basig na kumpiyansa ka. Pag siya rin tay, di ba hindi ka daw magkrang ba? Unsay krang do, nga automatic pislit naman na siya. Naunsa na ka. Sure tay ha? Kay basi madisgrasya ta ba? Oy dog, ayaw kumpiyansa do. Di abot ako aning pangidarunan ako. Puro safety akong pasahero nako. O sige, mao man ka. Bantay ka tay ha? Plasta de ka bulan ka na takarong taon-taon. Bangita pa nagkauban ni ba? Hindi po kagaling tay no? Hindi bounce ba? Ay, unsa man dadong. Lolo Tibbs is my name. Hagtik tagiktik bagtik. Kasi manghagtik taon niyang madisgrasya ta ha? Don't worry about that, dog. Ako'y bahala ni mo. Kung mga tumba magalita, ligon pa niya kung dila itukod na ko, lig manginaunsa ta. Ah, mao ba? Unsa? Dila? Ay pagkabungol-bungol pa ni mo, unsa na akong giingon, dunggan. Pastila, patiguang, pamantingali ka sa kuha, tingal na. Tay, namasayro ka? Unsa yung pagtanaw ni mo doon, nagparking-parking na ko, doon na masahiro ko, unsa man, musakay ka. Aw, listen, pag di mo sakay, nangutana, magani kong namasayro ba ka? Unsa ba'y daghang istorya ni mo dyan, sakay na. Sa akong pinikam gahagtik, tagiktik, bagtik. Tabla na, guwangan ni. Bantay bitaw mo disgrasya taon niya ha. Dili lang ka asli ko daw, kay bakante pa kayo. Isa na lang kulang na mga narga na ta. Sige tay. Tay, safety ba kaali mong sidecar tay? Ay, safety mo lang, bastas lolo Tibbs. Muna lang drive, adi. Why disgrasya mahitabo? Masaligan ka ni tiguangan eh. Salig lang bay, ay log laong. Ayaw duglaom bay. Narga na tatay. Ikaw lang no, no? Nadali ko ba? Anong ikaw may magbuot? Nga ako may driver, o sabat, pakyawon ko di mo? Ulit, pilik pasayro ni tiguangan ni oh. Ay, bintaha kay naan masayro hay. Oy, unsa man day, musakay ka, dali na dali ka mular ka na ta. Sige kay gadali pug ko. Unsa ba may gihulad ni mo? Sakay na. Wala ka mular ka na ta. Sige, plaster mo diya ka mang larga na ta. Layo pa ba itong padaw ate? Siyarag makabuhi pa ko dire. Oo, sa yung mga seatbelt din, na tao din yung seatbelt ninyo. Sitbit sa mata. Tara na. Ah, sige, tara, mular ka na ta. Pursya ka po na ning drivera oy. Nong, tarong-tarong nga ng pagka-senior ni mo ha, kay basta madamay na ka. Tarong-tarong di ano ya, kay gihubak ra ba jud ko. Don't worry about that, Inday. I can handle this. Pati, English speaking man ni itong driver. Anong say mo? Spoken mo yan, naman larga na ta. Ay, katulogod, bagpon. Kadelikado ba ani? Natubo naman ni atong driver. Nay, ayaw pagkagayaga di ha. Ay, kabala ka do, kanagsiya ko ganina. Sa siyakol. Pagkabulo ka gini mo, ay, nagsiya kong suktog ba? Nagsiya kong suktog. Kinanan mo di mo, ay. Sa madaming awa, naman ko mga pasahero na katulog, naman tao ni katulog ko, naman kong apel, ada. Sa naman ni mingawa, naman ko pasahero, ada. Nangatog naman na ni mga tambahaghak, ada, ay. Tulog ko naman hinuog ko ng trabaho, aga nangatog sila. Kamo naman ay kabalo matulog, mga tulog kang tadad. Ay! Ay! Mamangga ka! Asa ba ako mga pasahero, adi, nangawala bad. Matulog na lang kong tiwas, adi.